Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Sumbayan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa nga Renato. Nakabot ko og Dubai, kauban si Dritz ug dito misugat nabo si Donald. Malipayon kami sa usag-usa nga naghangpanay. Sa sobrang kahiguaos, may nahitabo gyud namong duha ni Donald. Parehas mi nga malipayon ug satisfied sa among gibuhat. Dili gyud mi payot si Donald, apan parehas mi nga wa makasabot nga nung ingon na lang ni adto ang among kahinang sa usag-usa. Mas gibati pa nako nga kontento ko uban kang Donald ibabaw sa kama kay ni Nikki nga usa ka babae. Mapasalamaton kaayo ko kay maayo raman ang lakat sa kong trabaho. Isip supervisor sa usa ka brand sa fast food chain. Inspired ko tungod ni Donald nga akong best friend with benefits. Naguntak yun ako sigaw Jandel. Ug dinhi, akong nasayran ang mga plano sab nila ni Nikki. Nakalalis mi ug nasuko ko sa diyang gilitok ini ang pinakasikreto sa akong pagkatao. Unsa may naan niya? Ako ni Renato. Nagkita ko magpangamahan sa bata nga iya unyang ibugso. Piskot ka! Bayot ka! Sa! Ay kong inaanahagaw, Janel! Ha? Tingaling kagtuong ka. Huwag ko may bawang unsa ka. Bayot ka, Renato. Bayot ka. Kung panagsama ka mo kang imong best friend kasi Donald, mga bayot mo! Ayaw biyag yung patakag ukab ng baba mo. Takong mabaya yun na, ha? Muna yung ipanulti ni mo? Oh. Kung di makasamay ba o bahin sa itong gitago nga sikreto, my friend? Muna ito ingon nga huwag sikretong diligid mabungkar. Ang pagkabayo dili matama. Sa higod, bisag laki kayo ta, pamuma, naihigayon na ya. Hikot ta. My friend. Salamat ka rin kung line siya. Huwag walay kong nag-iblag. Tubago lang ginunta ni Nikki ang akong tawag. Hello? Unsay mo toyo, Renato? Nikki, please, maluoy ka sa kong inahan. Interesado siya sa bata. Ayaw ihikaw niya ang katungod isip apuhan. Kay nga no? Nabaday kayo maabot sa anak na rin ako? Ha, Renato? Nasayod ko. Unsang kasukoon mo na ako. Ayaw intaw ni damay ang akong inahan o ang umaabot atong anak. Ang butobiin ka masayod bahinan. Ngang tinuod. Nagsabak ko, pero anak ni Chandel ang piliin mo, ha? Akong dugo ang naakaroon sa mong sabakan o dili ka na kan Janel. Dahil ka sa pasapto, no? Dili sa kabugo, no? Nikki, Ngano interesado man ni mo mama nang maabot na mo anak ni Chandel, ha? Tungod ba kay nahibaw na siya? Nga wa siya mapaabot na apo, gikan nimo kay bayot ka? oh, Mao ba, ha? Husto ba ko, Renato? kasi wag yun palakaw ang isyu ha. Si Janel. Correction. Ako mo'y nagsulti kang Chandel.
O kinsa ni palakaw na ng maong libak, ha? Kinsa ni ki? I'm sorry. Pero dili ko interesado sa mong isyu. Ang ako lang, na nahibawan ako kamatuoran o giluod ko. Imagine, tulo ka tuig na nakikuban kong bayot ibabaw sa kama. Bullshit! Dili ko bayot! Dili ni ki! Bisag unsaon, mangingilat yun ka. Niki, kanong naingol man kanini. Nga naman! Hello? Niki? Hello? Niabot gid ang higayon nga akong ikabalakan. Nga mabulgar yun ang akong gitaguan bahid kung pagkatao uban kang Junald. Kinsa gyud ka ang nakadiskubre bahin sa atong tinaguan. My friend, grabe naman yung mga pagsuway nga akong giatubang. Gaba na kaani sa akong pagpasakit kang Niki. My friend, di naman imahimong matuis ang gamatuoran. Kulos na mga lalaki nga nagkagustuhay sa usa-usa. Sa ato pa, bayot kita. Naluoy ko kang Jonald Priscilla. Masabot kaayo nga, di pa yun nata siya gusto nga may lain na sayon sa among gitagawaang sekreto. Apan di malalis ang kamatuoran, ngang among tinago-tagong kalipay, nagtugan nga kami, parihong mga bayot. Pero dili ko'y kalimod. Happy ko ba ni mo, Junald, my friend? Managsama nga ito pagbati. Nato ang usa-usa. Ug kung sayop man kini alang nila. May mong bati man ni alang nila apan alang nato. Mao'y labing husto ug mao'y labing nindot. Kaya managsama tang kalipayon. I recognize your effort and excellent service, Mr. Renato. Thank you very much, Mr. Jamad. I appreciate your dedication and very good supervision. Keep up the good work. Again, thank you very much, sir. Kasi problema. Ngayon, ingon man na yung mga itsura samtang nag-scroll ng imong cellphone. My friend, pictures bata. I-post nila ni Jandel ug Nikki sa ilang Facebook. I-acknowledge gid ni Jandel nga iyang anak ang bata. Uy, first birthday day sa bata? Among anak ni Nikki. Wala kay mahimo. Kay si Jandel na ang nibarog nga amahan sa bata. Posibleng magkasakit sa kagulang akong inahan ining ilang gibuhata. Palagot ning gihimo ni Nikki. Ano mo gusto mo? O gigamit niya si Jandel nga mo gagaw. Lakit ng bata. Gusto kasi magisulti, my friend. Wani lain. Naming siguro panimaos mo yung motibo ni Nikki niliyang gimo. Naibaw kong gisakitan ka.
Mas gisakitan kong nagunana sa kong nga ilang gihikawan ang katungod aron mga puhan sa bata. Di sabta makabasol kang Nikki. Isayod ko nga hangtod karon labas pag-ayo ang saman sa iyang balatian. Sa diyang kalit kang nausap nga ito niya. O nibiya nga nagbilin pa og binhi sa iyang sabakan. Magpasalamat gyud ko nimo sir. Kay nalabang na ko ang daghang mga trial sa trabaho din sa Dubai sir. Nga akong nagian gyud nako. Di ba nila ang tanan akong gitulo ni mo, Ditch? Kaya moabot gano'n niya ang higayon para nimo. Aron ikaw ang sabon niya ang mag-supervise sa mga tao. Thank you kayong salamat, Sir Renato. Oh, si John maning nanood sa kong messenger. Hello, John. Dong John. Renato, si mama ko yan. Ina sa ospital. Kaya lagi galit. Usa? Bilang gani kay, nadali ni tayo sa punta sa ospital. Kinuko ito. Ngano man na siya? Ha, Dong John? Paolo ng mama. Emosyonal ngayon. Nagsikiw ka ko nga nagtanaw sa Facebook nila. At inikiw. Kaya dyan din. Stilas ni mama eh. Pero di naman na siya mudawat sa kamatuuran o mag-move on na lang. Una lagi akong giingon ako sa una ko ya. Nga, naagid ka ba ang mga luha sa babae nga gipasakitan? Dong John. So, klaro nga nag-mild stroke lang si mama niyo. My friend, pero ba kumawasis sa grabing kakulma? Ay lagi tayong pada sa imong kakulong kabalaka, my friend. Sa bako, sakit po ka. Saon mo lang. Sorry, my friend, ha? Mapiktahan yung dayon ko kung bahay na sa kong inahan. Mapinanggaon magugayos mama na mo ni Dong John nga iyang mga anak. Hello, Dong. Renato. Ma, kumusta naman ka? Unsa naman imong pamati? Kapoy, Dong. Ma, laban lang yun ha. Di magpalawilaw-ya. Mahal kay ka na mo ni Dong John. Ang bata to. Ag-akong ang... Huwag ito ipaila ni Nikki na ko, Dong Renato. Liwat kayo ni mo ang bata to. Gusto ko unta siyang magagos, pero... Huwag ko na ko'y labot sa bata. Ingon pa nilang Nikki o Gentle. Gikaguol yun maayo ni mama ang bahin sa isyu sa bata. Bisan ako gisakitan kayo ko kay wa naman hinuon may katungod sa bata. Nga unta na ibaw man gyud ko nga dugo siya sa akong dugo.
Mga kasama, atong sundan sa pagpaminaw ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Renato. Dinining atong tulamanon, Bagong Bayani. Kundo na kamoy sa bilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Danyosos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, miingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.